ang Radyo Ronda dinhi sa Lakayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawan, andam na serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang musunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala nini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa musunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Nagsunod ka ba sa programa sa PBCN o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, September 15, tuig 2019, o sa musunod nga matag adlang Domingo, gipatas-an na ang ilang oras sa pagsangyaw sa kanginan sa Kristohanong Kasubuan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas na diskusyon, mas daghan ang maputo nga leksyon. Uban nila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. PBCN sa RPN DXKO Teleradyo, matag Domingo, alas 12 sa udto, hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining tuurag ron, anayosab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kon PBCM. Kini ang programa nga gipahigayon, kini ang mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuig tinguha og tumo nga makasabot kamo sa mga kamaturan nga makapaghatod ka nato ngadto sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitudlo ni Master Rick Ramo padid sa nga among ipanudlo kaninyo. O kami magapanginaot nga nakamo sa tumang kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas para maoy mahimo natong gabayan sa pagtimbang-timbang paghuna-huna sa mga kamaturan nga among iga pagpadagat kaninyo. O gini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio. O gining tungura, magapaila pa ang kauban pang mga evangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon o ginapa ang kauban nga evangelista. Kumusta kaninyo mga kailangan o kigsunan? Kinusap si Brother Romero Makamos katambayan karon sa pag-atod kaninyo sa kamaturan. O magpaila pa karon uban pang ministro. Mga kaigalaan mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM o kining inyong halagad sa kahanginan, Brother Hermogenes Macarayo, magpakiguban sa nining higayon na karon o nining higayon na ikauban pa natong sa pagkaministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalat mga kaigsunan. Sa gihapon kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos mo isang inyong makauban ining tungura. O iuni kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dining sibihan sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa alas 2 ang takna sa kapunon 2 ka oras kita mga kaigsunan. Live kita karon sa Facebook o makita usab kita sa TV5 sa Parasat Cable TV. O ang atong programa usab mga kaigsunan makita sa YouTube ng inyong pagabuhaton ni Kian lang RPN DXKO, mga langit ng lambag sa kinabuhi nyo ng masundong ang programa sa PBCN. O kining atong programa usab mga kaigsunan mabati din sibihan sa DXDR Dipulog alas 12 ngadto sa launang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Mabati usab din sibihan sa DXMM FM Kalamban Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhinuning sabihan sa DYLA sa Cebu City, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa Kautuhon matag adlaw Domingo. Dinhinuning sabihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo, Cebu City, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo.
Dinining sibihan sa B-Radio 105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagadihon matagadlang Domingo. Dinining sibihan sa Power Radio sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagadihon matagadlang Domingo. Dinining sibihan sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matagadlang Domingo. Dinining sibihan sa Radyo Bandira sa Iligan City, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlang Domingo. O dinining sibihan sa RME DXPR Pagadian City, alauna ngadto sa alauna imedya ang takna sa kahaponon matag adlang Domingo. O ang akong mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasudong sa Parasat Cable TV5 o sa Facebook, diya sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, sa mga Amakito ng Hermias family, nga ni Juanito and Justina, Brother Miguel Hermias, o si Juanito Hermias Jr., inaman kang Hulaila, Sister Hulaila Hermias Harrison, kang Brother Alegriano Hermias, kang Sister Charminia Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton, o kang Brother Nicodemus Nicky Hermias, nga nagasudong kanato via Facebook ngini karong higayuna. O ingon man ang igsoon nato nga nasa Saudi Arabia, mao si Brother Chorley Gabaya Cartagena, usab nagasudong kanato mga kaigsunan ngini ato karon nga programa. O sa tanan nga mga kaigsunan usab no nga maabot ngini atong pagsigbiya karon kamo na niya nga mong gipanimbaya, o sa mga gustong magpadangat sa mga pangutana, ang atong cell number mga kaigsunan sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pagsigot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagtuon, mga mahal namong tigpaminaw, dili mailimot nga ang pagpangita nato sa kamaturan, magbase man ta pinagi sa esplikar o sa pamatuod. O kung ang paggunit sa Biblia mauna ang makapatinuod, puros tanan na nagwali, nagdalag Biblia, di tinuod na. O kung ang pagwali sa pagsangpit sa ngalan sa Dios mauna ay makapatinuod na to, tagsa-tagsa diha na sa pamatuod sa Dios, matinuod na. Usan niya na, ang pag-ila sa kamatuoran, nga naay mga naghuna-huna nga sa tagsa-tagsa nato kabaruganan, nga sigiyag ingon nga kita nagtuis o sila pod nagtuis. O dili mailimod nga ang Biblia nagisgot og mini nga magtutudlo. Pwede ka namo kana kung mapamatudan. Ato sang basahon Pedro ni hain ang mini nga magtutudlo nga diha sa mini nga magtutudlo diha gani makabaton og panapion ta pinagi sa mga pulong. Okay, basahon ako, Reverend, sa mga nagasunod ng paminaw inyong patalihugan. Kining nakasulat sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1, ngadto sa versikulo 3, ang akong pagbasahon. Giyon dinhi. Apan diha usab ing mga mini nga propeta sa taliwala sa katawhan. Maingon nga sa taliwala ninyo aduna usab gayoy mo barog. Nga mga mini nga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa makapadaot nga mga hirihiya o magapanghimakat pagani sa agalon nga maoy nagpalit kanila o busa magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diya sa ilang kaugalingon. O daghan ang managsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag o tungod kanila pagapasipag-an ang dalan sa kamatuoran. O tungod sa ilang kadalo, kamo ilang panapion, pinaagi sa tinumo-tumo nga mga pulong, sukad pa kaniadto sa karaang ang hukom kanila sa silot, wala maghunong o ang ilang pagkalaglag,
wala magkatulog. Di nakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga pagisgot nga na ay mini nga propita sa taliwala sa katawhan. Kung diri ibutang na sa PBCM ay wala mi gipaila nga propita. O dili mo haom kung basahon nato ni og ipamatuod nato ni og magtudlo-tudlo ta sa walay klaro. Og nagingon usab ang Biblia sa gibasa ni Bradone nga mubarog gyapon og naay pagbarog pod sa mga mini nga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa maka daot nga mga hirihiya og magga panghimakak pagani sa agalon nga maoy nagpalit kanila. Ipanghimakak ang agalon og mini nga magtutudlo magpakadaog sa makapadaot nga hirihiya. Pero matod pas Biblia og magapahimutang sa kalit nga pagkalaglag diya sa ilang kaugalingon. Ngano man kining mini nga magtutudlo. Wala ba'y musunod? Daghan daw sa magsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag. Ug tungod kanila pagkapasipadan ang dalan sa kamaturan. Niya ng mga mini nga magtutudlo nga may gisunod, may nagsunod nga mga tao, daghan ang magsunod sa pagpatuyan o ang kamaturan, pagapasipadan ang dalan sa kamaturan. Gani, sa versikulo 3, sa gibasa ni Bradone, tungod sa ilang kadalo, kamo ilang panapion, pinagi sa tinumo-tumo nga mga pulong. Sukad pa daw kanyanto sa karaan ang hukom kanila sa silot wala maghunong ug ang ilang pagkalaglag wala magkatulog. Panapion daw ta sa tinumo-tumo nga mga pulong. Karon kung magamit sila pero ang interest pag panapi di ay panapion ta sa mga tinumo-tumo nga mga pulong. Hain maning pulong nga ilang gamiton pag tumo-tumo. Brad Makarayo sumala sa Biblia nga mo pud ilang tun-an. Niya pagtuon, pwede bisag kinsa na lang ang mga pandudlo-tudlo nga mo na siyang mga bakakon Brad Makarayo, kunya ato mang pamatud-an dili sa istorya kun dili ebidensya ang magpamatud niya na. Nga atong pagabasahon diri sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 7-8. Nga kanunay managtuon, apan bisan unsaong dili gayon managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran, ug maingon nga si Hanes og si Ambres misupak ang Moises, maingon mo usab kini mga tawhana nagasupak sa kamatuoran mga tao nga dunot og panghuna-huna o minig pagtuo. Sa kunhain kining mga pulong, nga pinaagi ang mga pulong, panapion nila ang mga tao, mao kanang giingon kahibalo sa kamatuoran sa atong nabasa sa Biblia nga giingon ni apostol nga si Pablo. Kanunay magtuon. Pero bisan unsaon daw sa pagtuon, dili gyud makakabot sa kamatuoran. Na walay lain mga mahal nga tigpaminaw nga ang gisgutan diri nga kung magisgutag mini nga mga magtutudlo ang nakasulat sa gipayag ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto 11:12 ngadto sa bersikulo 15 nagingon. Ug akong ginabuhat ug ang akong ginabuhat karon, ni Apostol Pablo, akong padayunan sa pagbuhat aron akong maputol ang kahigayonan sa mga tao nga naninguha sa kahigayonan sa pagpakita sa ilang kaugalingon nga mahisama kanamo labot sa mga butang nga ilang ginapasigarbo. Kinsa di ay putlon nga mga kahigayonan, mga mahal nga tigpaminaw? Katud ang putlon ang kahigayonan nga mga tao nga nagabuhat nga nagpakigsama nila ni Apostol Pablo nga matod pa mga tao nga aron ang maputol niya ang kahigayon sa mga tao nga naningwa sa kahigayonan nga sa pagpakita sa ilang kaugalingon nga ingon ni Apostol Pablo, may sama kanamo labot sa mga butang nga ilang ginapasigarbo kay may ginapasigarbo man sila si Apostol Pablo. Pero naay mag-awat nila, ang tawag din atong muawat sa ilang sistema. Kay ang maong mga tao, mo'y mga apostolis nga mini, mo din mga magbubuhat nga malimbungon
nga nagatakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostolis ni Kristo. Pag magisgot ng apostolis ni Kristo, di man Espiritu Santo sentro giwali sa mga apostolis ni Kristo. Pag magisgot ang mga apostolis ni Kristo, di man sentro nga si Hiuba ang ilang giwali. Ato lang sa ipadayon. Gingon sa 14 yon, o ganidilihin nun ikahibulong. Kay bisan gani si Satanas nagatakuban man siyang kaugalingon, ingon nga manulunda sa kayag. Sa 15. Busa dili ikahibulong kon ang iyang mga sulugon, magatakuban usab sa ilang kaugalingon, ingon nga mga ministro sa pagkamataro. Ang ilang dangatan, may sibo raon niya sa ilang mga binuhatan. Dabi kay mga ministro man may sa PBCM, kami lugar na yun eh. Ang nabasa nato sa nakasulat sa Biblia, nga kini si Satanas, dili daw nato na ikahibulong yun, kay magtakuban man siya siyang kaugalingon nga manunda sa kayag. Busa ang mga ministro daw ni Satanas, munang nagtakuban sa ang kaugalingon nga ingon nga mga ministro sa pagamatarong, pero ministro na ni Satanas. Pero kinsa ang gipasabot ni Apostol Pablo nga nahimong ministro ni Satanas? Katong mga nagpaka-apostolis sa ilang kaugalingon, ingon nga mga apostolis ba ni Kristo? Pero mini sila, mo nang gisgutan ni Apostol Pablo, akong padayunan sa pagbuhat ang mga tao nga iyang putlon ang kahigayunan sa mga tao ilang tingwa ng ilang kaugalingon may sama sa mga apostol, mga apostoles, pero mga bakakon daw ng ministro, kay ministro man ni Satanas. Unya, sa Biblia, ang Satanas kay magtuis man sa kamaturan, maglilimbong man na, mailhan din nato kung kami ba ang mga ministro ni Satanas. Hayan ang priba, Brad Rini, nga si Satanas, si Apostol Pablo pa'y nagpamatuod niya na nga magtuis yun ni si Satanas sa dalan sa kamatuoran. Kay mo'y trabaho ni Satanas. Di kung mao, kita ba'y nagpanig-ingon sama sa mga apostol, ingon, aron matawag tag ingon nga mga apostolis ni Kristo, ato sang susihon nga si Satanas mao ang gisgutan nga magtutuis sumala sa kamatuoran. Hain ang mabasa. Anya din ni Reverend sa Buhat, Kapitulo 13, versikulo 10 ang gingon, gikan sa 9. Apan si Saulo, nga gingan usab si Pablo, nga puno sa Espiritu Santo, mitutok kanya. Og mingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong puno sa tanang limbong ug lansis, dili ka ba muhunong sa pagtuis sa mga matulid nga dalan sa Ginoo? Busa, klaro, nga kinideng Satanas, nga mga ministro niya, munang giingon ni Apostol Pablo nga ingon nga mga apostolis ni Kristo. Munang bandayan natong punto, unya, ingon nga mga ministro sa kahayag. Pero ministro dahil sila ni Satanas. Si Satanas sa Biblia magtutuis sa kamatuoran. O sa nabasa na to, magtuon sa kasulatan. Okay, panahon ni Kristo, gigamitan si Kristo ni Satanas o Biblia, pero ato sang basahon nga, kini si Satanas sa Biblia, gawas nga mutis, bakakon yun. Ayan ang priba sa Biblia, Brad Rome, nga kini si Satanas, sumala sa Biblia, gawas nga magtutiis, gitawag po og bakakon. Dinhiri-biri na itong mabasa sa Juan Kapitulo 8, versikulo 44 na gingon. Kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tingwa mao ang pagtakbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno, sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig tumakak niya, siya magasulti
tukma sa iyang kaugalingong kinaiya kay siya baka kung man og mao ang amahan sa mga bakak. O, di klaro. Magawas nga si Satanas, may mga sulugoon, gingon sa Biblia, ingon nga mga apostolis ni Kristo, kaya ang sistema God sa pagpamatod sa mga apostolis ni Kristo, ang ilang ipasigarbo, bisan asa nga dapit, dili Espiritu Santo na, dili pod Jehova, ato ng prebahan. Pero, gingon dayon nga, nagpakigsama sila sa mga apostolis. Kay ang giwali sa mga apostolis nga sentro, di lagi si Jehova, di po lagi si Jesucristo. O sa atong nabasa sa Biblia, si Satanas, mutuis, mga magtutudlo kami ni, panapion tas mga pulong, kanunay magtuon sa maong mga pulong, o ilaing ipasabot nga ang pulong. Mao ang gamiton nga kanunay managtuon. Kay, sa gibasa ganina ni Brad Macarayo, ang ikaduhang Timoteo 3:7 ug 8 nag-ingon nga kanunay managtuon apan bisan unsaon dili gayud managpakamot sa kabalo sa kamaturan. Sama daw nga si Hanes, maingon nga si Hanes ug si Jambres misupak ang Moises. Maingon masab kining mga tawhana nagasupak sa kamaturan, mga tao nga dunot og pagpanghuna-huna og minig pagtuo. Karon ang gigamit sa pagtuon wa may lain nga pulong nga panapion ta. Si Satanas mo gamit pud aning pulonga katong akong giingon nga kasulatan ay nang puriba nga sa panon kang Kristo Brad Macarayo nga kasulatan po'y gigamit ni Satanas. Niya, basahon ko sa si Pablo may nagsulti sa ikaduhang Timoteo 3:8. Kanunay nagtuon, pero wa kasabot. Mo nang giingon diha nga nakasupak sa kamatuoran. Unya nganong nagtuon kanunay kay gusto man mahimo magtutudlo sa kasuguan ako sa ning basahon. Gayos pagpayag unang Timoteo 1:6 ug 7. Adunay pipila ka mga tawo nga tungod silang paghitipas gikan niini mga butanga. Nanghisalaag ngadto sa walay kapuslanan nga mga pagtabi. Nga buok mahimong magtutudlo sa kasuguan bisan wala sila makasabot sa mga pulong ilang ginalitok o sa mga butanga ilang ginapakamatuod. Anong kanunay nagtuon? Tungod kay gustong mahimong magtutudlo sa kasuguan. Unya gingon nga pero matud pa wa gyud makakabot sa kahibalo sa kamatuoran. O mo nang gingon ni Pablo tinguha niya putlon kanang tinguha sa mga tao. Mga ipadayag ni Pablo mini nga nagpakigsama kanila kini ang prueba nga na may giingon nga ang mga anak sa yawa naa sa matang sa pagtuis sa kamatuoran ug ang Biblia bisan pa ang Dios ug ang yawa na ginamitay sa Biblia ni atong basahon. Diri sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 4, bersikulo ang atong pagabasahon sugod na to sa 1. Gingon sa pagpahayag ilapos nako sa bersikulo 10. Gingon sa pagpahayag unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa ug siya nagpuasa sulod sa kapatan ug kaadlaw kapatan kagabi. Ug tapos nini gibati niya ang kagutom ug ang maninintal katong yawa miduol ug miingon kaniya kay ikaw anak man sa Dios suguat kining mga bato nga mahimo mga tinapay. Ang tintal sa yawa nagbitbit og bato kay ipabuhat niyang tinapay sa atong Ginoong Kristo kay niadtong pigayuna si Kristo gibating kagutom. Ang pagtubag ni Kristo binaba ba lang? Dili. Sa bersikulo 4 apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, timan-an na ninyo kamo nga nagsunod sa programa namo, kanang sa bersikulo 4 na ay gamay kay litra diha nga iyo. Makita ni footnote ana ipadayag ra na pag-abot og asa nagikutlo ni Kristo. Basta sa pagtubag ni Kristo ngadto sa yawa nga wala buhatan ni Kristong tinapay ang bato, ningon sa nahisulat na ang unod sa naisulat nga ang tao mabuhi bis tinapay lamang kunis matagpulong magula sa baba sa Dios. Sa diha nagamit ang atong Ginoong Kristo og nahisulat, ang yawa po nagamit na po og nahisulat. Ni atong basahon sa bersikulo 5 na, unya gidala siya sa yawa ngadto sa siyudad nga balaan ug gitungtong siya sa inatasan sa templo. 6 o giingnan siya kay ikaw anak man sa Dios
umambak ikaw ngadtos ubos nganong iyang gisugo si Kristo. Kay mato pa kay nahisulat man kini nga nagaingon post kog kadiyot, nag-ingon na nga kay nahisulat kini nga nagaingon klaro og tataw nga kung si Kristo nagamit og nahisulat na og kasulatan, ang yawa po naggamit po og nahisulat o kasulatan, giingon ang unod sa giingon nga gikutlos yawa, maghatag siyang sugo sa iyang mga mangulunda, mahitungod kanimo og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila o aron ang imo mga til dili mahipangdol sa bato. Pag ingon niya nga maghatag sugo ang mangulunda, kamo nga nagsunod sa programa, timanay gyapon ni bersikulo 6, duha ka magagmay litra diha nay V unya duna po'y litrang im. Ang B mao itong nasulat diha, maghatag sa sugo sa manulunda, ug ang W mao na nga sa ilang mga kamot sa manulunda pagasapnayon ang mga tiil aron dili may pangdol sa bato. City, si Jesus miingon kaniya usab na isulat kini nga nagaingon tuana gisugon-sugonan na sa atong Ginoong Kristo, ayaw pantintala ang Ginoo nga imong Dios. Na napoy gamay na pong litra na pud X, makita nato diha sa footnote na agya po na. Unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa kinatas-ang sa bukid og kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ilang kahimayaan. Og iyang giingnan siya kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw moapa og mosimba kanako. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia giingon des kaniya mitubag si Jesus nga naging pahawa des Satanas kay mooy baba giingon mo simbaha Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. So nakita nato mga mahal nga tigpaminaw o nagsunod sa among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga nigamit si Satanas og nahisulat. Di ang nahisulat ang kasulatan. Daghan mang ginganlan ni Brother Hermanis Macarayo nga mga footnote para pagdaginot sa panahon to prove nga nagbase diay si Satanas nga mubasa siya dayon iyang ipahom kang Kristo nga ipaambak siya. Pero taliwala nga si Kristo Dios sa pagtuo namo. Wala gyud si Kristo ningon nga simple ra ang pag-ambak. Kay matod pa sa Satanas nga sapnayon man ang iyang mga til aron dili mahapangdol sa bato. Naba sa Biblia. Ngia. Kana gikutlos sa Salmo 91 bersikulo 10 hangtod sa 12 atong pagabasa. Dili mo abot kanimo ang kadaotan. Ni magapadol ang kamatay sa imong balong-balong o nas balong-balong, di po na moabot nimo mopaduol ang kamatay sa imong balong-balong. Kay siya magasugo sa iyang mga manunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Pagasapnayon ikaw nila sa ilang makamot aron nga ang imong mga tiil dili mahapangdol sa bato. Atong nakita nga may mga musapnay sa tiil, mga manunda nga musapnay para dili mahapangdol sa bato. Di nasayod si Satanas nga mo ni buluhaton o buhaton sa atong Ginoong Kristo. Dito niya ni gipahaom. Nakaroon ni ambak ba si Kristo para lang yun matuman ng nasa 91 hangtod sa 11 o sa 12 gikan sa 10 pagbasa na to. Wala na kinsa may moambak ani aron magpakita ang manda nga pagsapnay. Ang nahitabo na bakak hinuuni kay wa may diambak. Buti pasabot nga mahimo sa Dios ang pag-ambak kay naa may manunda nga mo sapnay pero sugo-suguo na lang ni Satanas nga ambak dito kay pagasapnayon man aron mo tan-aw siya wala sa kaimtang nga danihon sa Dios umadani si Satanas kay si Satanas may destinasyon na siya dito sa kalayong walay pagkatapos. Di na may tabo nga si Satanas maluwas pa pagka Satanas ang atong hisugutan. Hayan ang prueba bradoni nga si Satanas adto gyud ang destinasyon niya sa kalayo sumala sa Biblia. Dini sa pinadayag Reverend sa Kapitulo 20, versikulo 10, mo ni destinasyon sa yawa o Satanas nga magtutuhis sa kamaturan o amahan sa tanang bakat. Gingon din ug ang yawa nga nagapahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo o asupre di natuwa na ang mapintas
nga mananap og ang mini nga propeta ug didto pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan. Di. Ang destinasyon ni Satanas, dito gislinaw nga kalayo, mga mahal lamang tigpaminaw mo sa bisan pag muambak pa ang atong Ginoong Kristo tungod kay si Satanas, wala na kahigayonan nga si Satanas mahimong maluwas kay destinasyon na niya didtong dapita. Nagbuhat man gani siya sulugoon para mahimong ministro nga niawat sama sa atong Ginoong Hesus Kristo nga mga tinunan mo sa gitawag ni Apostol Pablo, mga mini sila nga mga apostolis ni Kristo. Mailhan man nga mini nga mga apostolis ni Kristo kay si Pablo raba wala ba na mahimo siyang apostol siyang kaugalingon. Nahimo siyang apostol kay tinudlo ni Hesus Kristo busa ang iyang mga sinulat gikan pod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Basahon ako. Basaw kung nakasulat, bisag hain pa niya na Maroma man, Magkorinto man, Magtesalonika man, Magalasya man, pagka isgutan nga Roma man, kung imong basahon ang uno-uno, tanang, unang Korinto, uno-uno, Tesalonika, uno-uno, ug asa pa na, ang imong matagad, mao gining mabasa. Si Pablo sa Roma 1, versikulo 1. O lipon ni Jesucristo, tinawag sa pagka-apostol, ginahin alang sa may balita sa Dios. Sa versikulo 2 nga kaniadto, iyang gisad pinagi sa iyang mga propeta diya sa balaang kasulatan. Si Apostol Pablo, apostol. Pero nag-ingos si Apostol Pablo, may mga mini nga mga apostolis, ingon nga mga apostolis ni Kristo. Kay sila mao may tinuod nga mga apostol. Unya, nag-ingon ang Biblia nga si Apostol Pablo tinawag sa pagka-apostol. Ulipon siya ni Jesucristo. Dili siya nga hagas lang natawag ang bisan kinsa. Kang Kristo gid siya natawag. Unya, kung magsulat na si Apostol Pablo, Brad, ready. Ang mga sinulat niya di na din gikan kay siya sa pagka-apostol, gikan man kang apostol. Ang iyang pagka-apostol gikan man ni Jesucristo. Busa sa Biblia ang atong pangutana kining sa pagpatinaw nato kung atong susihon sa gipangutana nako kung imong nadumduman ang pagka-apostol ni Pablo may mga sinulat kang kinsang sinulat kung siya magsulat kinsa nagsugo. Ang mga sinulat ni Apostol Pablo hindi na sa atong gigana sa Ginoo. Sumala din sa unang Korinto kapitulo 14 versikulo 37 ang gingon, kung adunay maghuna-una nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan magayla siya nga kining akong gisulat kaninyo mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Gitinaw nga sugo daw sa Ginoo kung doon na may mga sinulat niya. Isakin sa kining Ginoo nga nagsugo kaniya. But Rumi nga isulat na Ginoo ang nagsugo kaniya kinsa. Wala laing reverend si Ginoong Jesucristo ato lang pagkabasahon din sa nakasulat sa Juan 13:13 nagaingon din ni nagatawag kamo kanako magtutudlo o Ginoo ug gusto kamo kay mao man kana ako. Kung mao si Kristo ang nagsugo kang Apostol Pablo. Unya kung buot pangitaon nato nga naay mga nagpaka-apostolis ni Kristo pero mini nga mga apostol kasi sila may tinod nga mga apostol. Pagwali nila sa bisan asa nga dapit dili gyud Jehova o Jesucristo ang ila gyud nga giwali dili gyud Jehova o Jesucristo gyud ang giwali dili ang Espiritu Santo. Ay nang preba Brad. Rone, sumala sa Biblia. Dini akong bagabasahon prueba na reverend nga mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo, ang ilang giwali, ilang gisangyaw, dili Jehova, dili Espiritu Santo, kundi dili Kristo sa tanang tao, sa tanang dapit. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27-28 gingon dinhi. Gibutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hentil, ang tinago nga si Kristo na kaninyo ang paglaom alang sa himaya.
siya si Kristo mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diya kang Kristo. Sa mo ning pre brethren nga ang mga tinuna ni Kristo ang ilang gisangyaw sa tanang mga tao suluminti mao ra gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Oh, di nakita nato nga Hesukristo ang ilang giwali nga sentro principal, dili Espiritu Santo, dili pod ingon nga Jehova. Karon, anong dili man Espiritu Santo ang ilang giwali o dili pod Jehova, Brad Rini, sumala sa Biblia, unsa may rason ni Apostol Pablo, nganong kana man gyud sa tanang dapit ang ilang giwali? Tungod kay sa panahon sa kang Ginoong sa ikaduha nga hugna nga panahon sa panahon kang Kristo, mayong balita mahitungod ng Kristo ang ilang ginanggiwali og adunay sukod nga dili nila paglapason, dili sila mulapas sa sukod sa walay nga Jehova, dili po sila mulapas sa sukod sa walay nga Espiritu Santo kay kana gipastar og kang gitumong gina sa panahon kang Kristo. Dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 14 ang gingon. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundi dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagabot diya kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod nga wala kami ipaabot diya kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakabot diya kaninyo dala ang mayong balita maytungod kang Kristo. Oh, di nakita nato nga sukod di ay sa ilang pagwali o sa yuta pa, mga mahal na mong tigpaminaw, ang imong yuta o maatubang man o malikod o ma-right side o ma-left side, unsa na ang gidakon pananglit og 1 hektar lang, di na ka mulapas dito lain pa nga ektarya kay ang imo usara man ka ektarya. Pag madugangan nag usa ka ektarya tunga o usa ka ektarya 1/4, kanang nanikas ka na ana nganong imong giapil ang yuta nga dili imo, mao nga ang katugbang anak kung hisgutan gani natong yuta unsa may ibutang sa yuta para dili makalapas bradrone sa imong nasayran o nga mao gina ang realidad. Muhon, Reverend, mao gina ang realidad nga pag magbutang tagdulo na o boundary sa yuta, butangan gina siya muhon. Para kung naay mohon ang tumong, Para nga dili makalapas ang tao ngadto sa iyang giangkon nga yuta. okay. Mausad sa Biblia mga malamong tigpaminaw, dili na mawala ng mohon. Kay kung ang wali nga Hesukristo yuta pa na ang mohon taman rin sila anang yuta nga Hesukristo. Dili gid sila sa yuta sa Espiritu Santo o yuta nga Jehova. Tungod kay ang Biblia nagpamatod sa Proverbio kapitulo 23 versikulo 10, nag-ingon din ang atong mabasa sa Biblia. Ayaw pagbalhina ang karaang mohon sa yuta o ayaw pagsulod sa kauman sa mga ilo. Ang Biblia nang iyon. Ayaw pagbalhina ang karaang mohon sa yuta ug asar na itong mohon, di argi ka pag imo nang ibalhin ay tikas na. Busa dili pwede silang magwalig Jehova kay ang ila hugot rigod sa tanang dapit magwali sila og Hesukristo. Di pod sila magwali og kini ang gitawag og Espiritu Santo. Nagpasabot nga tungod kay ang mga alagad sa Dios, pag maghisgot ang alagad sa Dios mga malamong tigpaminaw, ibu-ubo manggod ang kahibalo sa mga alagad sa Dios. Diyon sila ang may katungod nga mapahibalo kay gibubuan man sila sa espiritu sa kaalam. Ayon ang priba niya na Brother Ronnie, sumala sa Biblia nga ang mga katawhan sa Dios bubuan gid kahibalo. Ako mga basahon, Reverend, ang nakasulat sa Balang Kasulatan nga ang mga katawan sa Dios bubuan gina sa kahibalo sa nakasulat sa Proverbio. Akong pagabasahon kapitulo sa Proverbio kapitulo akong pagabasahon dinigingon sa pagbahayag
sa versikulo 23 sa kapitulo 1, gingon diri sa pagpayag sa proverbio, mga kaigsunan. Bumalik kamo sa akong pagbadlong, gingon dinhi, aniya karon, ibukbuk ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo, akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. O di, importante nga mabubuan sa espiritu ang tumong sa Dios nganong ibubo tong espiritu. Ang tubag niya na, ang kaalam kay kung mabubuan ka, ipahibalo na din ang mga pulong kaninyo. Di, kung ang pagwali may tungod kang Kristo mo ilang sistema, wa bata matingala mga mahal na mong tigpaminaw nga sig ligwatay ang kada usa ka pagtulunan sa pagwali kang Kristo. Unya, kung imong una-unaon nga si Kristo nagsugo nila, si Kristo di ay matawag nato og kining author sa kagubot, kay nagkagubot man gani ang tao sa pagwali-wali lang Kristo. Una-una gani na. Nya, tinuod na basta magdala nagbiblia. Mo nang among gingon gani na magwali og Kristo na. Og Biblia mo'y himuong pasikranan nga basta magkupot og Biblia tinuod na. Basta magwali Kristo tinuod na. Basta mo pamatud og Dios tinuod na. E di tanan puro sa tinuod kung kana may pasikranan daw be. Kay naa may mutuis sa kamatuoran, ingon niini man ang among ipangutana. Kung kami ng mga ministro nga giingon nga sulugoon nga nagtakuban ingon nga kayag pero sa kangit-ngit ay kay ang nag-angkon sa kangit-ngit si Satanas man busa sa unang panahon gisugo gani sa Dios si Apostol Pablo nga katong mga naa dis Satanas nga nasakop sa nalingla para pabalihon sila, para muadto sila sa kayag ato sang basahon sa Biblia, Brad Makarayahan ang kasuguan o gisugo si Apostol Pablo nga pabalihon niya tong mga katauhan diya sa dapit sa kang Satanas para muadto sila sa dapit sa Dios o gikan sila sa kangit-ngit para muadto na sila sa kahayag sumala sa Biblia. Dinhi atong pagabasahon sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 26, versikulo 17-18. Og magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao ug sa mga hintil, kag kinsa pagtuon ko ikaw aron sa pagpabuka sa ilang mga mata. Aron sila managpamali gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, gikan lugar sa ngit-ngit ngadto sa yawa ug ngadto sa kahayag ngadto na sa Dios. Ug gikan sa kagamhanan ni Satanas katong kangit-ngit nga didto sila ipabiya ug gingas pagpahayag ngadto sa Dios o muna ng kahayag aron mapasaylo ang ilang mga sala ug magadawat sila sa ilang bahin diha sa mga nangahimong balaan pinaagi sa pagsalig kanako. Busa ang mga apostoles gipahimutan sila aron palingkawason sila niadto mga tawo nga naas kangit-ngitan nga kagamhanan ni Satanas aron managpamali sila ngadto sa kahayag nga maong kagamhanan sa Dios sa atong nabasa sa Biblia. Nakaron mo ni ang atong susihon na kung kami nagpatitulo o mga ministro, mga mahal nga tigpaminaw, pag madunggan nato nga nag-ingon nga matag programa mingon nga panaglitan ako mingon na ay nagtuis sa among kamaturan para dili na sila mutuo. Di nagpasabot nga naata sa kagamhanan sa Dios sa kahayag. Katong mingon nga mao nga wala na lang hinoy motuo. Di katong mga nagtuis nato sa kangit-ngit sa kagamhanan ni Satanas. Di nakabalo di ay ang matag usa nga aduna gyud magtuis. Ang problema lang ron og di ta mo dawat nga kita di ay moy nakatuis sa nakasulat. Na mo man na ron niya. Ingon ini ang among pangutana, sila si Apostol Pablo kay mga tinun-an man sila sa Dios. Nahibalo gid sila nganong Hesukristo ang giwali. Kay kung ato bang adtuan ang kapanahonan sa unang panahon, dili ra ba Hesukristo ang giwali? Dili ra ba Jehova ra ba ang giwali? Dili ra ba Espiritu Santo ang ilang giwali? Pasmo nako, dili ra ba Hesukristo ang ilang giwali? Maghisgot ako ng panahon.
Dili ra ba hiuba ang ilang giwali? Mo na pagtuis kay nagisgot ang tag-unang panahon. Magingong, dili ra ba Espiritu Santo ilang giwali? Mo na dili pagtuis. Na si Moises kay sa unang panahon giatagan gani siya sa Dios og mga kasuguan arita kang Moises. Ang Dios tungod kay iyang alagad si Moises, gisugo gyud sa Dios nga pahinumduman gina si Moises. Ang alagad sa Dios, hain ang puriba nga si Moises gitawag alagad sa Dios ug mismo ang Dios nagpamatuod nga kinahanglan hinumduman gina kanang si Moises. Brad Ronnie sumala sa Biblia. Okay, basahon ako, Reverend, ang pagpahayag sa balaang kasulatan nga kini si Moises ang alagad sa Dios, ang iyang mga gisulat matud pa pahinumduman gina dinhi sa nakasulat sa Malakias kapitulo 4 bersikulo 4. Gingon dinhi, hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moises, ang akong alagad nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb alang sa tibok nga Israel bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon. Ah. Diyos mismo ang nagsugo nga hinumdumin ninyo si Moises ang akong alagad. Kini si Moises nga alagad nga ingon ang Dios nga akong gisugo kaniya dito sa Horeb. Doon na day yung gisugo ni Moises dito sa Horeb. Alang sa tibok nga Israel bisan ang kabalauran og mga tulumanon. Pag magisgot tag Moises atong pangitaon, kinsa ba o unsa ba ni si Moises sa Biblia mga malamong tigpaminaw? Si Moises gipakita sa Biblia nga siya usa ka propeta. Ang matuod og ang puriba nini sa 3:21 ngadto 22 nag-ingon dinhi ang atong mabasa ngadto sa 23, nag-ingon, isugod tas 20, sa buhat kapitulo 3. Og aron niyang ipadala si Jesus ang Kristo, nga gitagana alang kaninyo. Siya nga kinahanglan paghawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuma na sa tanang gisulti sa Dios pinagi sa baba sa mga balaang propeta. Sukad pa sa karaang kapananan, kay si Moises na giyon, usa ka propeta gikan sa iyong kaigsunan, igapatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo. Maingon siya ang pagpatindog kanako. Magpatalingog kamo kanya sa tanan nga iyang gisulti kaninyo. Ang Dios daw, matod pa si Moises na giyon, usa ka propeta gikan sa inyong kaigsunan, ipatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo. Maingon siya ang pagpatindog kanako. Di sa ato pa si Moises di ay propeta, mga mahal namong tigpaminaw sumala sa nakasulat sa Biblia. Wa may mulalis niya na nga propeta siya kaysa Deuteronomio kapitulo 18 versikulo 18 nag-ingon dinhi mag-ingon ang Dios isugot tas 17 og si Jehova mingon kanako matod pa ni Moises maayo ang ilang pagpanubag sa ilang gisulti. Magpatindog ako kanila sa Israelinhon nga gisulti. Sa talwala sa ilang mga igsoon usa ka managna nga sama kanimo ingon si Jehova di si Moises managna. Magpatindog ako kanila sa taliwala sa ilang mga igsoon usa ka managna nga sama kanimo ug gigabutan ko ang ako mapulog siyang baba ug siya magasulti kanila sa tanan nga gisugo ko ka niya. O di nakita nato nga si Moises di propeta. Pagka si Moises propeta, kay naaman sa unang ugna nga panahon, kay sa panahon kang Kristo, wala naman si Moises. Bueno, ang lawas ni Moises, kay namatay man si Moises, sumala sa Biblia. Si Miguel o si Moises, nag-ilog sa lawas ni si Moises nga namatay o si Miguel o ang Satanas, nag-ilog sila sa lawas ni Moises. Hay ng priba. Tungod kay si Moises, patay na, sumala sa Biblia. Basahan ko sa ang Moises Badrone nga namatay siya para ipakita
dayon nato nga katong nag-ilog sila sa lawas ni Moises si Satanas og ang gitawag og ang manulunda nga si Miguel. Ang Biblia, mga malamong tigpaminaw, ingon nini ang atong mabasa sa basahon sa pagpatinaw nga nakasulat nga si Moises namatay dinhi sa atong makita nga gipamatud-an sa nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 34, versikulo 5 ningon, busa si Moises ang alagad ni Jehova namatay dito sa yuta sa Moab, sumala sa pulong ni Jehova. Atong nabasa nga si Moises namatay. Pero pagka namatay si Moises ang iyang lawas mga malamong tigpaminaw, si Moises dili Dios. Pero tungod kay dili siya Dios, girespetuhan ang lawas ni Moises, gipabantayan sa manda busa ilugon pod ni Satanas. Hain ang prueba niya na Brad Ronnie sumala sa Biblia. Akong magabasahon rin ng prueba din sa Judas Kapitulo 1, versikulo 9, giyon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Apan si Miguel ang manulunda nga puluan sa iyang pakiglantugi batok sa yawa. Sa ilang tanag-ilog sa lawas ni Moises, wala ganing siya mga sa paglitot o mata si palahong hukom bato kaniya kundili. Mingon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanimo. O di, si Satanas o si Miguel nag-ilog sa lawas ni Moises. Busa, kato si Moises, dili man to Diyos, pero gihimo lang, ingon nga Diyos. Ayan ang priba, Bakaray nga si Moises, gihimo, ingon nga Diyos, pero dili Diyos. Dinhi sa nakasulat sa Exodo ang atong pagabasahon. Kapitulo ang atong mabasa 7 bersikulo 1. Og siya ba miingon kang Moises, tanawa gihimo ko ikaw, ingon nga Dios ngadto kang Faraon, og si Aaron nga imong igsuon, mamao ang imong manalagda. Kini ang prueba nga si Moises nga alagad sa atong Ginoong Jehova, gihimo ingon nga Dios ngadto ni Faraon sa atong nabasa sa Biblia. Og si Aaron gani igsuon, mao pod ang iyang manalagda. Nakaron, atong timan-an nga ang ganina nga atong gisulti, nga kung magisgot ang unang panahon, o di, sa una nga panahon na Moises, pag-abot kang Kristo, gisugilo na lang ang kasaysayan nga ang lawas ni Moises, nag-ilog si Miguel, og si kinini ang gitawag og Satanas o Yawa. Og si Satanas magtutuis na, pero nagyapoy purpose si Satanas nganong gamiton niya ang lawas ni Moises. Kay si Moises baya, gintrigaran ba nagkasuguan. O, di na iyang purpose niya na. Pero nag-ingon ko nga, kung mato ta sa unang hugna, pag mag-ingon ta nga, dili Jehova ang giwali ni Moises, amo na pagtuis. Ha? Pero nag-ingon ta, dili Iso Kristo ang giwali ni Moises, wala na magtuis. Dili Espiritu Santo ang giwali ni Moises, dili na pagtuis. Unsay prueba nga dili pagtuis ang pagwali nga Jehova kay si Moises ang iyang giwali, Brad Rome, si Jehova gyud sumala sa nakasulat sa Biblia. O diniribirin atong pagbabasahon sa nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3, hangtod sa 4 naging dinhi. Kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova, pagkadakon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kaya ang tanan niya nga mga dalan, mga matulit Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan. Siya matarong ug matulit. Oo. Pag mag-ingon ta nga si Moises, wala magwalig Jehova, na unsa man ay giwali, di tulo man lang ang mabasa sa Biblia. Ato sang basahon, Brad Ronnie, nga tulo ang mabasa sa Biblia sa Old Testament. Bisan pa sa New Testament, tulo yun ang gipadayag sa atong Ginoong Kristo. Bisag asay unahon niya na, Brad Ronnie, ma-New Testament man o ma-Old Testament man, atong pribahan na dili mawala ng tulo sumala sa Biblia. Okay, unahan na itong Old Testament Reverend, din sa Genesis chapter 1, verse 26, Amplified Bible nga Biblia. God said, let us, Father, Son, and the Holy Spirit make mankind in our image,
Sa ito pa, na nasa sinugdan no, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Sa gibasa ta sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26. O garin mo ta sa bagong tugon, naaga po ng tutulo mga kaigsunan. Sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, gingon kini sa pagpahayag gini nga atong mabasa sa balaang kasulatan, busa natud pa gini sa atong pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo, panlakaw kamo o gimuan ninyong mga tinunan, ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. O, hindi ito, no? Sa ngalan sa man, sa anak ug sa Espiritu Santo. Wailain, nga ngalan sa Amahan, ang Amahan. Pag magsunod kayo sa ngalan sa man ug anak, wailain ang anak si Jesucristo. Ang Amahan mo, gina si Yahweh o kon Hiyuba. Ato sa basahon Brad Rene, sa Biblia nga, ang Amahan mo na si Yahweh o sa laing pagkasulti, Hiyuba. Bisag asa niya na. Nga, Reverend, din sa Isayas, Kapitulo 64, versikulo 8, nga kanang Amahan mo kana si Ginoong Hiyuba, sumala sa pagpahayag sa balang kasulatan. Apan karon o Hiyuba, ikaw mo ang among Amahan, kami yutang nga kalunon ug ikaw mo ang among magkukulon o kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Oh, nakita na to, ha? Niining punto, ha? Si Moises nga propita, sulugon sa Dios, si Hiyuba gyud ang iyang giwali. Sa pag-abot sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo, si Kristo sa tanang dapit maong ilang giwali. Gipa matuod kana sumala sa atong nabasa sa Biblia. Og sukod nila nga dili nila pagalapason. Na mao man ni ang di ta matingala ani. Nga kung magisgot tag unang hugna nga panahon dili Espiritu Santo, naa na ang Espiritu Santo. Kung magisgot tag unang hugna sa panahon, naa na ang gitawag og Hesukristo sa gibasa ni Brad Orly nga The Amplified Bible. Unya sa unang panahon, sugod pa kang gitawag og kaliwatan ni Seth nga iyang anak si Enos, ay dito nagsugod sila pagtawag sa ngalan ni Hiyuba. Ay nang preba Brad Bacarayo nga Hiyuba gyud ilang na ilhan nga nagsugod sila sa pagtawag sa ngalan ni Hiyuba. Og diya pod gani nagsugod sila sa pagsimba niya ng Hiyuba. Og diya pod sila nagsugod nga mauna ang iwali nga Hiyuba. Og dili gyud nagsugod sila nga nagwalig Hesukristo nga naa naman ta si Hesukristo sa unang panahon. Espiritu pagkahimtang wala pa magpakatao. Ug napod ang Espiritu Santo. Pero kung magwali sila, ay mapamatud-an nato nga dili gyud Hesus Kristo og dili pod Espiritu Santo. Hain ang preba Brad Bacarayo sumala sa gipamatuod nato o gipangutanan nako. Dini sa nakasulat sa Genesis, Kapitulo 4, versikulo 26. O kansit, Isugod nato sa 25. Sugod na to sa 25. O gila pag-usab ni Adam ang iyang asawa o kini nanganak og usa ka anak ka lalaki o gitawag niya ang iyang ngalan si Seth. Kay ang Dios mingon siya nagatudlo kanako sa usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Kini day si Seth nga anak ni Adan ug ni Eva, mao ni sila ang ilis sa kinabuhi ni Abel nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Gingon dayon sa 26, og kang Seth usab na tawo ang usa ka anak nga lalaki ug gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tawo na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Hiyuba. Oh. Pag-ingog nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Hesukristo. Oh, di. Muna pagtuis og ingno na mo ana. Nagsugod sa pagtawag sa ngalan sa Espiritu Santo, muna pagtuis. Oh, di nabasa. Nakaron kanang gisgutan diya nga si Hiyuba sa Genesis 4:25-26. Kung sa Biblia nga maayong balita Biblia nga maimprimator Julio Cardinal Rosales nga gitambayungan sa mga protestante o katoliko nga scholar sa Biblia. Kung basahon kana mga mahal namong tigpaminaw, mauna ang Ginoo kana si Hiyuba o kana mao ang ilang pagsimba o diya sila nagsugod sa pag-ila o pagsimba
niya ang Ginoo nga mao si Jehovah kung sa King James Version. Unsay priba Brad Rene sumala sa Biblia. Ano ang pure ba, Reverend, din sa malang yapon nga basahon Genesis Kapitulo 4, versikulo 25 ngadto sa 26 o kung akong pagbabasahon nga Biblia, ang mayong balita Biblia nga adunay pagtambayayon sa mga Protestante, mga Katolikog scholar sa Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales nga kaingon. Unya naging hilawas na usab si Adan sa iyang asawa og si iba nanganak og lalaki, si iba miingon, gihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abil nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Sit. Si Sit may anak nga lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod niya itong panahon na ang mga tao pagsangpit o pagsimba sa ngalan sa Ginoo. Di. Nagsugod din sila pagsangpit o pagsimba sa ngalan sa Ginoo. Pagibasa sa King James Version, sa Cebuano, si Yuba diya sila nagsugod pagtawag sa ngalan ni Yuba o katod ng Yuba, mo ilang gisimba, dili si Hesukristo. O niya na pong tumura sa panahon kang Enos nga anak ni Seth, diya nagsugod ang pagwali nila sa ngalan ni Yuba sa mga kaliwatan para makaila nga si Yuba rin dili si Hesukristo, dili ang Espiritu Santo ang giwali, pero naana sa pagbuhat sa tao. Kay giingon sa gibasa sa Amplified Bible sa Genesis 1:26, let us make nana dia ang gibuhat nana kinsa nagbuhat, let us make ang gitawag og Father and the Son o na si Kristo ang Ama ni Jehovah and the Holy Spirit. Let us make man o di nagbuhat silang tao sama sa ilang kaugalingon nga dagway. Muna, pero pag maghisgot tag wali, na aman uta ng tulo, di gitulo na lang uta na, ang Biblia nagtulo nga na ay tulo. Pero magsintro na pagwali, di na tuluhon. Igitugan nga na ay tulo, si Kristo. Nagtugan nga na ay Amahan, Anak, Espiritu Santo. Pero magwali ang mga apostol sa tanang dapit. Si Kristo ilang giwali. Nga naman, sukod man nga ilang gipakita nga gibahin sa Dios kanila nga diha argid sila taman sumala sa Colosas 1:27-28 sa tandapit si Kristo ang giwali. Ika-2 Korinto 13:14 sukod nga pagwali Kristo nga dili nila pagalapason. Nakaron ang priba naman nga sa sinugdan o nang hugna si Jehovah gyud ang gi-preach nila o giwali dili Espiritu Santo dili Hesus Kristo. Nagbakat ba minini mga malamong tigpaminaw? Wala. So, niining among punto karon wa pa mi mahimong satanas. Kaya ang satanas makakon man. Magtutuis ba yun? Magtutuis. Kung naay nabasa pod, pagkadili pod mao, di natuis, nakabasa lagi. Para sa ni satanas, nagbasa bitaw kasulatan, ipambak si Kristo. Niyambak ba si Kristo? Wala. Di na makakaron ang trabaho dito sa kining gitawag og Salmo 91 bersikulo 10 hangtod sa 12 nga dunay moambak wa gyud hinuna matuman hangtod karon. Mabuti pasabot, bisag wa na tumanan ni Kristo nga moambak basta Dios mahimo niya, pero suguon naman lang siya ni Satanas nga umambak, adi siya moambak. Kay ngano man, unsa may makuha ni Kristo moambak kasi Satanas di man gid maluwas. Adto naman daan na sa eskalayo. Di maging pumutuo. Di man gyud pud mutuo. Muna mga malamong tigpaminaw na karon. Ingon nini, ang priba nato para paglig-on nini nga siho bagyod ang ilang giwali sugod pa sa kaliwatan ni Seth nga mao si Enos Berdone. Okay, basahon ako, Reverend, ang priba niya na. Mao ni siya mga kaigsunan nga mulugar gyud nga among pagpamatuod tinuod sa among pagbahin-bahin sa pagpangalagad sa tulo ka dagkong panahon. Taliwala nga ang tulo Amahan, Anak ug Espiritu Santo na sa sinugdan, pero kung maghisgot na sa pagwali, bahirod gyud sa tulo ka dagkong panahon. Sa unang kapanahonan, sa gibasa kaganina sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 25-26, sa King James o sa Catholic Bible mga kaigsunan, na dito nga nagsugod ang pagsimba o ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo nga si Jehovah. Simba o ang pagtawag. Pag ipamatudan nga kana siya, dito gyud nagsugod ang pagsangyo pagwali sa ngalan sa kang Jehovah dili Kristo dili Espiritu Santo.
Basahon ako ang Biblia nga gituwag yang literal translation mga kaigsunan. Mara gyapon Genesis chapter 4 verse 25 and 26. Ini ang nakabahaya. And Adam again knoweth his wife, and she beareth a son, and calleth his name Seth. For God hath appointed for me another seed instead of Abel, for Cain had slain him. And to Seth, to him also a son hath been born, and he calleth his name Enos. Then a beginning, pagamiton ng beginning mga kaigsunan, mao ni siya pagsugod. Start or first. Then a beginning was made of preaching, sangya or wali, kining preaching, in the name of Jesus Christ ba? Holy Spirit ba? Idili. Kundili ang giingon din was made of preaching in the beginning is in the name of Jehovah. Kita na to. Nag-preach sila in the beginning, preach in the name of Jehovah. Nakita na to. Kung mag-isgot na, Brad Ronnie, o beginning man dadi, unang hukna sa panahon sinugdanan, sa Merriam-Webster Dictionary, Brad Ronnie, gihatag ba ang definasyon unsa nang beginning nga dito nagsugod ang unang hugna sa panahon nga hiyubag yun ang giwali dili Hesukristo dili Espiritu Santo? Sa Merriam-Webster Dictionary, Reverend, gihatag ang definition ng beginning. Nga sa atong masusi, ang beginning sa pag-preach or preaching dito gid sa ngalan ni Jehova. Sa Merriam-Webster Dictionary, kining word nga beginning sa noun, gingon kini the point or time at which something begins, is starting point. The first parts of something. Sa ito pa, beginning, first part of something, or gingon, a starting point. So ito pa, diya nagsugod, starting point. Sa unang panahon, unsa ang starting point sa pagsangyaw o pagsugod? Walay lain sa gibasa tanaw ang pagsangyaw sa ngalan ni Jehovah. Muna mga mahal mong tigpaminaw nga atong nasusi. O kining amoa para ipakita nga adunay hugna sa panahon nga pagpangalagad, kung gamiton nato ang unang hugna nga panahon, dili gyud Hesukristo ang gigamit sa pagwali, sa pagsimba, o sa pag-alagad, dili pod Espiritu Santo. Atong pamatud-an nga kung mag-alagad kanang the word alagad kay nabasa naman ang simba o ang preach dito gyud kang Jehova, dito gyud ang pagsimba kang Jehova. Ang pag-alagad, Brad Rene, sumala sa Biblia diya bagyapon nga kung si Jehova man ang sundon, siya bagyod ang alagaron niadtong panahon na wa gilain, Brad Rene. Sa unang panahon, sa panahon kang Jehova, Reverend, si Jehova gid ang alagaron. Dinhi sa unang Samuel Kapitulo 12, versikulo 24 na gaingon, kadlo kay lamang ninyo si Jehova, o alagaron ninyo siya sa kamaturan, sa bugos ninyong kasing-kasing, kay hunauna kung unsa kadagko ang mga butang ngayang gihimo alang kaninyo. Nakita na to. Alagaron ninyo si Jehova sa kamaturan. Ang Biblia wa magingon, alagaron ninyo ang Espiritu Santo sa kamaturan, wa gyud. Alagaron ninyo si Hesukristo sa kamaturan, wala gyud. Mao nga para masabtan mga malamong tigpaminaw, niya dayon ang butang nga angay masabtan. Ngano nga ang giwali nila ni Apostol Pablo sa tanang dapit si Hesukristo naman. O nganong dili man Jehova, kay nasayod sila nga ang dapit kang Jehova wala na, gi-cut off na. Unsay malig-on nga freeba niya na Brad Macarayo nga ang wali nga Jehova busa na hibalo ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo nga sa ilang panahon maoy hinungdan o katarungan nga sila nagwali ng Kristo kay nasayod sila nga si Jehova dili na ipatudlo ang ngalan ni Jehova nga kanang dili pagtudlo mo kana ang pagwali kay ug magwali ta magtudlo man na. Dinhi na ta magwintada sa mga panahon ngano man tungod kay kung ipahaom lagi na mga magtutudlo nga mini diri namo tanaw na to og mo salir ba na diri sa mga ministros PBCM. Basta kay timan-an nato nga tulo ra gyud ganiha, Mateo 28:19, Amahan Anak Espiritu Santo, gibasa po ng Genesis 1:26 ganiha ni Bradone sa Amplified Bible. Busa kanang tulo mao na nga
gikan sa pagbuhat, tanawagan niya gikan sa pagbuhat sa Dios ni Adan ug ni Eva. Hangtod nakaanak sila nga kato si uli ni Abel nga si Seth o nanganak po ditong Enos. Dito nagsugod ang pagmantala sa ngalan sa ato Ginoong Jehova. Buti pasabot nga gikan sa una hangtod karon di ba naglawig ang panahon, pero magbantay ta. Ngano man katong pagmantala sa una nga nagsugod dito sa magkaliwat ni Adan ngadto ni Enos, atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Gihatagan ba boundary? Katong panahon nga naglibot-libot sila, niadtong panahon nga gipamantala pangalan sa atong Ginoong Jehova. Katong gibasa ni Brad Ronnie kaganiha sa Proverbio 23:10 nga gikuha example nga yuta dunay boundary ug ang boundary gibutangan ug kini muhon mao na siya nga ang muhon pag nagibutang sa Dios sa pagmantala nga panahon sa ngalan sa atong Ginoong Jehova, ang iyang tugon maoy nilugar nga muhon nga gihatagag boundary duluna nga dili pwedeng moatras ang mga apostoles kanara ha. Mga dili moatras ang mga apostoles sa panahon diin gisugdan sa pagmantala ang ngalang Jehova panahon pa dito ni Moises, dito ni Adan, dito ni Enos. Sa nakasulat sa Biblia, mauna nga ang boundary nga gipasabot nga sukod lang nga gibahin kanamo kay ang buot gipasabot ni Pablo dili mi pwedeng magmantala sa ngalang Jehova ngano man gihatagan na utlanan ang pagwali sa ngalang Jehova. Di Jeremias 31 bersikulo 31 kama 34 giingon aniya karon ang mga adlaw moabot na. Nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Kining tugon na mao ni siya mogawas nga naghatag ang Dios og utlanan ba sa panahon kanara sa panahon sa pagmantala sa iyang ngalan ug kanang boundary utlanan gibutangan kana og sa yuta pa muhon ang muhon niyang gikuan kining tugon niya sa bersikulo 34 ug sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tag sa katao sa isig katao tagsa-tag sa katao sa isod sa pag-ingon ilhon mo si Jehova kay silang tanan na nagpakaila naman kanako ngano man tuod gimantala na gud sa unang kapanahonan pero sa gihatagag utlanan ang kapanahonan sa mataringalan gibotangan og sa yuta pa muhon maunang tugon niya dili na ipatudlo iyang ngalan mao kunay gitan-aw kay ang matag ang matang gani giyuta gani do naman ay mga tag-iya gibutangag mo maunay kun asa rapit imo yuta mulantaw kas muhon kini iya ni kini ani iya na po ni ani nga yuta ana ra ang muhon nga gilantaw sa mga apostoles silang panahon ang tugon ni Jehova nga di na itudlo ang iya ngalan mao nang nigawas ang giingon ni Pablo nga dili gyud sila maglapas sa sugod nga gibahin kanila sa Dios pagwali lang kag Kristo sa tanang dapit. Mo na mga mahalamong tigpaminaw, kaya ang mga alagad sa Diyos, sa nabasa na to, sa gibasa kanina sa Proverbio 1, gibasa kanina, no, kung balikan na to ang Proverbio, importante ni kay dugukan man gud ni sa mga pagpamatuod gud. Kay nagbinirahay lagi og kinsay makabira. Og nabira kas bakak, iya man na sa yawa nga magtutuis. Og kami may ingnon nga nagtuis, pwede kung mapamatudan. Di man pwede istoryahon. 1:23 ngayon, bumalik kamo kanako sa pagbadlong. Aniya karon ibubo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo. Akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. Pag mabubuan ta sa espiritu, nasayod na tas mga pulong sa Dios, di makasulti na din ta. Pero ang abilidad po sa Dios, nagingon, nga bumalik kamo sa akong pagbadlong. Kung adto ta sa Dios, Dios atong isgutan, aduna gyud pagbadlong. Mamadlong gyud ang Dios. Pag mamadlong ang Dios, musugo man na siya iyang katawhan na badlonga sila. Unsay priba nga musugo kanang pag-ingon nga badlonga sila sa mapig-uton gayon, di ba? Badlong na aron magmaayo sa pagtuo. Ka na Bernone, nga doon naging pagbadlong di ay para ang tao mamaayo sa pagtuo. Dili sa bahayag ni Pablo rin sa Tito, Kapitulo 1, versikulo 13. Okay, kung bubuan na sa Dios ang iyang katawan sa Espiritu, ang Dios daan, pag mabubuan ta o mabubuan, mahibalo ka sa iyang mga pulong, di imo nang ipayag. Kanya ang Dios nagingon, bumalik mo kanako, matod pa sa Dios nga, bumalik ka mo sa atong pagbadlong. Sa ato pa. Kung ang Diyos magbadlong, isugo na po niya i-intrigar sa mga tao. Ayon ang priba. Aniya, basahon ako, og napod din ang katuyuan nga nung doon ay pagbadlong katawhan sa Dios. Kasugo ko ni. Tito 1:13,
Matud paginit tinuod kining pagpamatura busa badlo nga sila sa matig-iton gayud ang katuyuan aron maga maayo sila diha sa pagtuo. Di ang tumong, mamaayo sa pagtuo. Mga mahal mong tigpaminaw, mga kaigsunan, kung imong basahon ang King James Version, kay duha man ni Kasibuano God. Ang unang hubad sa King James Version, mailhan nimo ang pinaday gitawag og bugna. Unya ang ikaduhang hulad, ignon nga pinadayag. Pero kanang pinadayag og bugna, kung basahon nimo sa English, usa ra gyud. Busa ang English sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 15, nga ang mga katawan sa Dios, doon na gyud ay pagbahin-bahin sa mga pulong. Iya, kung basahon na, ingon nini sa 2 Timothy chapter 2, verse 15, and then sa Cebuano din nato pagabasahon yun. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa atong pinulungan, magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamutan sa Dios. Usa ka magbubuhat nga walay iga kaulaw, mahibalo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Mahibalo daw mubahin-bahin sa pulong sa kamaturan katong mga ipagkugi sa pagpakita sa kaugalingon nga nahamutan daw sa Dios. Kinsa katong nahamutan sa Dios? Katong mga magbubuhat nga wala doy ikakaulaw nganong maulaw sila kay mahibaluman mo bahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Unang hugna sa panahon nga pagpangalagad si Hiyuba mo'y simbahon, si Hiyuba ang alagaron, si Hiyuba ang sangpiton nga ngalan, nagsugod sila sa pagtawag sa ngalan ni Hiyuba, dili Isukristo, dili Espiritu Santo. O nagsugod po sila nga si Hiyuba mao'y ilang defrates. Pero sa gibasa, gitag na nga dili magpadon ang wali nga Hiyuba, mao nga niabot ang wali nga si Isukristo. Karon ang Biblia sa atong nabasa kanina, si Apostol Pedro nagtagna sa ikaduhang Pedro 2:1 ngadto sa 3 nga may mga bakakon nga magtutudlo nga panapion pa sa mga pulong pinagi sa tumo-tumo nga sugilanon. Kung si Apostol Pedro po'y pasultiyon niya na. Kung si Apostol Pablo po'y pasultiyon, mga mini nga mga apostolis nga naninguha daw nga may sama kanila kay sila may tinod nga mga apostolis. Sila ay nagdala sa wali nga Kristo sa tanang dapit bisan asa. Na karon pag magisgot tag di lang ikalain no sa mga pagtulunan makarayo kay gadi sila musangpit ra ba sa atong pagtulunan nga bakakon kay sila may tinod. Pag maghisgot tag Assembly of God nabahin na gitawag og First Assembly of God. Moadto gani ka dito sa simbahan sa DXRyo sa Radio Ulta imo man gani nang maagian. Kanang gitawag dia nga simbahan nga dako nga building nga First Assembly of God. Kay ngano man na may Assembly of God ra diignon sila first kay aron pagpamatod nga kami nag-una oy. Pares gud sa Baptist Church. Lain pud tong Fundamental Baptist Church. Lain pud tong Anabaptist Church. Lain pud ang gitawag og First Baptist Church. Na po Missionary Baptist Church. Na po'y Emmanuel Baptist. Na karon mo may problema nga naggadaghan ang Baptist si Kristo ra gapoy giwali na kung ang First Baptist may tinuod di mag First Baptist na lang ang tanang nagbaptist man makarayo. Kung Anabaptist may tinuod ay di ang katong First Baptist o katong Fundamental Baptist katong Emmanuel Baptist ato to sa Anabaptist. Naon kana lang gani nga teorya mga mahal nga kaigsonan mga tigpaminaw maklaro na nato nga unsaon di ka nato no. Pero niya si Apostol Pablo nagingon nga naay maninguha sa pagkaysama kanamo ay katong gibasa ni Brad Rini kaganina ang ikadong Korinto 13:14 balikan taragod pagbasa unsay atong tumong nini.
nasayod sila nga may mga magsunod manggod nila nga moawat ba kanang niingon si Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 12 ug ang akong ginabuhat karon akong padayunan sa pagbuhat aron akong maputol ang kahigayunan sa mga taong naninguha sa kahigayunan sa pagpakita sa ilang kaugalingon nga may sama kanamo labot sa mga butang nga ilang ginapasigarbo. Mga tao kuno nga iyang putlon nga naninguha kuno sa ilang kaugalingon nga may sama kanila. Unsa man di ay ang naa kanila nga ilang pakasamahan. Busa na nirado si Apostol Pablo. Ikaduhang Korinto 13:14 nga gingon ko nga balikan gingon. Apan kami dili magapasigarbo lapas sa sukod. Kung dili sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod. Nga nagabot diya kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod. Nga wala kami ipaabot diya kaninyo. Kay kami mao ang unang na nagpakabot diya kaninyo. Dala ang maayong balita mahitod kag Kristo ingon sa Apostol Pablo. Kami mao ang unang na nagpakaabot. Kay nasayod sila nga pag mag-ingog ulahi na muawat nila. Busa si Apostol Pablo nagpasidaan nga naninguha nga mag-awat-awat sa pagwali kang Kristo. Na karon unang na nagpakaabot unya puros nagwali Kristo nagpalabuanay. Giklaro ba ni Apostol Pablo Brad Macarayo nga nagwali Kristo pero palabaw-labaw? Dinhi nindot kayo ni tanan. Laras walay exempted sa gingon ni Pablo. Wa gay mugawas. Ngano man kini raw mugawas nga tinuod, wa gay mugawas nga tinuod. Ngano man ang panahon naraha tanawar ato gani tutukan ang panahon gani sa mga apostoles diin gipialan sila sa pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Tanawon nimo karon bisag mga baptist lang maglibog mag-asa tinuod na kay puros man ang baptist bisag pag Seventh-day Adventist Church do na po'y Seventh-day Adventist Reform. Ana ra nga sistema na pag-abot na karon kinira kung lantaw nimo ang panahon sa mga apostoles wala gyud magtagubot ako sa nang masaw na wala gyud magtagubot ingon nga mao nay lagda sa mga iglesia do na bagoy lagda ang mga iglesia god sa ilang pagpamatud kang Kristo do na dili magtagubot unsay prueba basahon kay nako sa unang Korinto 14:33 kay ang Dios dili Dios sa kasamo kun dili sa kahusay ingon nga mao'y lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan unsay lagda nagisunod sa mga apostoles diin sa ilang panahon gipialan sila sa pagwali sa may balita wala gyud magbibatihay sila nga nag-abot sa publiko nga si Kristo na ingog bukog nga moingon nga kami tinuod nga sinugo ni Kristo kay kun ang pagwali ni Kristo mao pay makapatinuod nganong di man mudawat ang uban nga mga baptist dito sa kauban nilang baptist. Mo nang ingon Brad Macarayo nga naisama si Kristo sa bukog nga gitabangan sa mga iro og pangot. Na unsay isa may nagsulti grabe bisag kalaw basag ka nang inyong terminong gigamit ka sakit basag paminaw di ba yun na sakit tinuod ba yan na si Pablo ba yan nagsulti kung masakit mo na mo na mga apostoles si Pablo na inyong nasakitan na kaya di naman may magkasulti ang nagwala pag magsulti si Pablo dumduma nga ang ikaduhang Korinto 11 ganiha 12-15 si Pablo ay nagsulti unya putlon man ang Pablo unya ginyog mga tao nga naninguha sa ilang kaugalingon dili kay usa lang daghan pero nagkagubot pa ang kuno wala pero lahi karon sa mga nagwali kay magugubot magdebatihay pa na Pilipos 1:15 sapagkat tinuod hinuon adunay magwali kang Kristo gipadayag na din Pablo magwali man kuno ni Kristo gumikan sa kasinam og sa pagpalabaw-labaw apan ang uban gumikan sa may kagubuton ang puntong gikuha kining gingon nagwali kang Kristo gumikan sa palabaw-labaw. Buti pasabot ni Pablo nga naay magwali kang Kristo, magpinalabuanay. Hain man nato makita. Nakita ba nato nas panahon sa mga apostoles? Wala kay nabasa sa unang Korinto kapitulo kaganihan nato gibasa 14:33. Lagda na nga gisunod nila nga dili sila magtagubot. Og sa unang Korinto 1:10, usara sila sinultihan. Ngano man nalahi magsinultihan ang mga nagwalig Kristo karon? Di lang sila masakit. Na sa gibasa nimo Brad Macarayo nga Pilipos 1:15 apan ang uban nas mayong kabubuton di sa ato pa mangita gitag magduwali nga nakahibalo nga mubahin-bahin sa mga pulong
Kaya mo man na ang naa sa maayong kabubuton. Katong nabubuan gyud sa espiritu. Nga may matudlo. Okay. Ang magwawali, importante man Brad Makarayo. Kay diha man ta makabaton sa magwali o pagtuo. Kay diha man magsugod ang pagtuo diha sa magwali. Pero dili ko mo, nga basta nagwali na, mauna, tinuod na. Busa uyong katong ilang ingon nga dunay magtutudlo nga mga mini. Pero tanaw na to, ilan na ipahaong gamiton kay ilang ampak na to, tanaw na to magadulot ba na? Na mao man ay ato karon nga susihon sumala sa Biblia kay sayon ra pagbasa tudlo din ka. Daw be karon pag tudlo nimo nanudlo ka nya nabawog man day imong kamot nya ang pagtudlo nimo imbis na ay imong gitudlo paduog man day nimo ang imong kamot na tudlo niliko man day nimo. Ato nang pamatud-an sa Biblia Brad Makarayo nga ang pagpamatuod sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Doon na pa kay ikasulti, Brad Ronnie? Okay. So, mao na siya reverend sa atong sistema sa imong giiming nga pag-istorya nga dili ang tanan nga mga nagwali na ilan na nga kamatuoran. Tungod kay sa sistema lagi nga gibahin ang pagwali sa maayong balita nga sa atong nasusi sa kaduhang panahon ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo Kristo lagi nang iwali nga wa sila magkagubot silang kapanahonan kay may labda nga gisulod pero dining atong kapanahonan karon daghan nga nagdala sa wali nga Kristo pero nagkadebatihay sila di magkasinabtanay. Ang buot na to, kung ingnon nga kay ang uban lagi naa mas maayong kabubuton pero katong mga naa sa maayong kabubuton katong mga magwali nga pinadala sa Dios kay ang importante diha man tas magwali mo tuo ay drone. Ano basahon na ko ang pahayag ni Pablo mga kaigsunan sa Roma Kapitulo 10 versikulo 14-15. Ini ang nakapahayag. Apanunsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhi. Mopos ta kadit barone. Unsaon daw sa mga tao pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhi? Una, gituha nimo kay kung wa kay pagtudili man ka makapangaliya. Sa ato ba maguna gid ang pagtuori rin. Aya doon nga Musulod ang pangaliya. Diwan din ni unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod mo nahidunggi. Nadili po ta makabaton sa pagtuo. Mga mahal namong tigpaminaw kung wala ta makadungog. Kay katong atong nadunggan, pamantoy atong gituhan. Dayon katong atong nadunggan nga gituhan, ato din tong gipangaliyahan. Okay, ato ipadayon og unsaon manila sa pagkadungog kun walay magwawali. Di pud kuno ta makadungog kun walay magwali busa una gyud nga naay magwawali. Kay katong magwawali nga niwali atong nadunggan. O katong atong nadunggan sa magwali atong gituhan. O katong atong gituhan nga nadunggan sa magwali atong gipangaliyahan. Pero ang problema kay imo mang gipangaliyahan katong imong gituhan na katong imong nadunggan nga imong nadunggan dito sa magwali pagka magwali na o nagwali mutuo na balang dito basta magwali na bro Dili. Mo ni pahayag ni Pablo ang pinakaunod importante dinhi sa bersikulo 15 nga kung pagbabasahon dingon dinhi. O unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kung sila pinadala. Halos raban ini nga itong kapanahon ng Reverendo, ang tanan magwali, ngayon nga, pinadala kami sa Diyos, nagwali kami sa Diyos. Pero unsay pahayag sa Biblia, yagi pangutana, unsaon daw sa mga tao sa pagpakawali, gawas kung sila pinadala. Ingon sa nahisulat katahong gayud sa mga tao, sa mga nagawali sa maayong balita. katahong gid sa mga tiil. Katahong sa mga tiil, sa mga tao nga nagawali sa maayong balita. Katong pinadala mga mahal mong tigpaminaw busa dili sayon nga mingon tag pinadala mga mahal mong tigpaminaw. O pinadala ka, ikaw po'y katumanan atong proverbio o kaninyo po natuman ang proverbio 1 versikulo 23 nga ningon nga ibubo ko ang espiritu sa ibabaw kanino ug ipahibalo ko ang kamatuoran. Ipahibalo ko ang mga pulong kaninyo kay pag mahibalo ka badlunga sila sa mapig-uton gayon. Tito 1 13 sa ating gibasa kaganina. aron makamaayo sila sa ilang pagtuo. Busa kay maayuhon ang pagtuo kay nangahiwi di ay karon ang pangutana Brad Rone kay nigawas naman ang ikaduhang hugna nga panahon. Nangwintada ba sila si Apostol Pablo
nga ang ilang panahon ikaduha na o katubang pagwali nila Kristo ang ilang gibasyan katong Jeremias ba nga gibasa ganina ni Brad Macarayo nga kapitulo 31 bersikulo 31 bisan pag utdod pagbasa ngadto sa 34 nga di na itudlo ang ngalan nga Jehova usa Hesus-Kristo na ang ilang wali nga dapit nga pamatuod sa bisanasang dapit ba doon Tinuod ko na rin ng mga tinangan sa atong Ginoong Kristo ang ilang gipasikaran mga kaigsunan silang panahon nga ngano nga sila magwalig Jehova kay katong gibasa kaganina sa kaubang ministro Jeremias 31:34 nga dili tudlo ang ngalan ni Jehova. Ilan nang gipahinamdom, ilan nang gikutlo sa ilang kapanahonan. O ilang gipahayag nga katong unang pagpangalagad sa una sa katahong Israel gitawag tumilag unang panahon sa pagpangalagad o nagikwenta ang ilaha diya sa kang Kristo ikaduha. Nga basahan ko ang pahayag ni Pablo dinis Hebreanon. Kapitulo 8, versikulo 6 ngadto sa 12 yung paninawan. Apan ingon nga sa karon si Kristo na hisulod sa usa ka pagpangalagad nga labaw pa kamayo kay sa daan, maingon nga ang pakigsaad nga iyang ginapataliwad-an labi pa man kamayo sanglit mahimo man kini pinasikad sa labi pa kamayong mga saad. Kung kadtong unang pakigsaad, gisgot na unang pakigsaad, wala tay kulang, matod pa ni Apostol Pablo wala untay kahigayonan alang sa ikaduha. So, kwintada na nga doon na day kulang sa unang kapanahonan kay kung wala na kumpleto na to di na kinanglan pa ang para sa ikaduha kaduhang panahon o pakigsaad, di mo dayon. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kakulang katong unang pakigsaad, siya nagaingon, muabot ra ang mga adlaw nagaingon ng Ginoo nga pagahimuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan ni Israel o sa kaliwatan ni Juda. mao manin sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kini gibutang lang Ginoo dito sa Jeremias Jehova na pero kung basahon ni sa New World Translation Nga Biblia, sa Biblia mabasa nimo nga Jehova na ni sige padayon Ila dun Dili ingon sa pakigsaad nga gihimo ko uban sa ilang mga ginikanan niadtong adlaw sa akong paggunit kanila sa kamot aron sa pagdala kanila sa gawa sa yuta sa Ehipto kay wala sila magmatinumanon sa akong pakigsaad ug busa wala ako manumbalin kanila nagaingon ang Ginoo. dito ni sa Jeremias Jehova ni busa gikutlo ni Apostol Pablo sa basahon sa Jeremias Kay mao kini ang pakigsaad nga akong pagahimo uban sa kaliwatan ni Israel tapos ngadtong mga adlaw nagaingon ng Ginoo. Igabutan ko ang akong mga subo sulod sa ilang mga salabutan o gigasulat ko kini diha sa ilang mga kasintasing ug akong mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. kung sa Jeremias ni sadang tugon kining Ginoo dinhi nga magbutang siya og kasugoan nga ibutang sa sulod sa mga kasing-kasing igusulat Jehova ang ipasabot nini kung sa New World Translation Jehova gyapon ang usa sa mga kasagaran sa Biblia walay mabasa nga Jehova sa bag-ong tugon usa ang gisgutan ang New World Translation Okay. Ug ang matag usa kanila dili na magtudlo sa iyang isig kapagilungsod ni ang matag usa kinahanglan magatudlo pa sa iyang igsuon sa pag-ingon ilha ang Ginoo kay ang tanan nakailan naman unya kanako sukad sa labing gamay kanila hangtod sa labing dako kay ako maluluyon sa ilang kalapasan ug ang ilang kasalanan dili ko na pagahinumduman. di naklaro nga gikutlo ni Apostol Pablo nga sa ikaduhang ugna na nga panahon ang matagusa kanila dili na magtudlo pa siyang isig katagilungsod ni ang matagusa kinahanglan magatudlo pa siyang isuon sa pag-ingon ilha ang Ginoo o ilha ninyo si Jehova mo ni ilang gigamit mga malamong tigpaminaw busa priso nga bisag asa nga dapit Hesus-Kristo ang ilang giwali niya naka karon ang pagwali mahitungod kang Kristo sumala sa Biblia gitagna ba mga mahal namong tigpaminaw nga magpadayon kung gitagna nga magpadayon padayon ang tubag mo ni ang pagtuis kumuyuta magpadayon gitagna mga mahal namong tigpaminaw nga wala o dili magpadayon wa pa mutunga si Kristo gibutangan na daag pasidaan ayon ang prueba Brad Ronnie nga gitagna na kanang tagna di wa pa mabasa sa bag-ong tugon daan na gipasidan-an
nga dili diay mapadayon ang pagwali pahitungod sa atong Ginoong Kristo hain. Okay, diya sa pahayag ni Apostol nga si Pablo mga kaigsunan, timan-an ta Sa tagna, Brother Ronnie, pag mag-isgot ang tagna, wala pa yung Apostol Pablo. Di sa ato pa. Sa Old Testament kay tagna man. Okay? Kaya pag abot sa bagong tugon si Apostol Pablo, musulti na lang siya sa epekto dito sa tagna. Okay, niya. Basahon ko ang tagna sa atong Ginoong Kristo. Makining tagna, wala pa diha ang pangalan. Kaya di mo lagi abilidad sa Biblia na kung magtagna, ibutang ang pangalan. Dini sa Isaias, akong pagbasahon mga kaigsunan, Kapitulo 28, versikulo 16. Diba? Dosa mao kini ang gingon ni Jehova ang nakaroon, gibutan ko dito sa Sion, alang sa usa ka patukuranan. Ang usa ka bato, ang usa ka sinunayon nga bato, ang usa ka bilihon nga bato sa pamagang, sa patukuranan nga malig-on. Kadtong matuo, dili magadali. Si Jehova sa gibasa kanina sa Deuteronomio 32:3-4, si Moises nagwali kang Jehova nag-ingog bato. Pero kay niabot man ang panahon sa Jeremias 31, versikulo 31 hangtod 34, nga dili magpadayon ang pagtudlo sa ngalan nga Jehova o pagwali niya na, kay si Jehova diay dunay giplastar na niya dito sa Sion nga gitawag og patukuranan, ang bato sa pamag-ang, pero sa tagna dinhi kadtong mutuo dili magadali. Nay pasidaan na daan nga kadtong mutuo dili magadali ato sang basahon ang pulong nga Sion. Unsa ning Sion, Brother Rene, sa wala sa Biblia diin dito giplastar o gipahalo na kining gitawag og bato sa pamag-ang. Niya, Reverend, dini sa ulong Sion, dini ako pagbasahon sa mayong balita Biblia kon Bibliang Katoliko, nga dunay tambayon sa mga Protestante, mga Katoliko ug scholar sa Biblia, dini ang gingon Sion. Ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Muna ang number 1. Number 1. Ang number 2, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Di nakita nato nga Jerusalem din na lain din ang ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Different word but the same in meaning. Lugar sa sistema pa. Nya, bungtod po na sa Jerusalem. Karon, kinsa man tong bato sa pamag-ang gisulti ba na ni Kristo? Mga mahalamong tigpaminaw? Gisulti. Girimayin na ni Kristo nga doon nagay bato sa pamag-ang kay naibalo siya. Hayan ang priba, Brad Makarayo, nga girimayin na sa atong Ginoong Kristo. O dayon, nasabtan po na dayon sa iyang mga apostol, Brad Rome. Pero nauna to si Brad Makarayo. Hain na nasabtan o girimayin ni sa atong Ginoong Kristo kanang Isaias 28:16 kay wa man butangi dito ngalan o kinsa na. Mateo 21:42 ug si Jesus mingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa magtutukod di sa likway nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong gayud. O kini mao ay pagpahinumdom ni Kristo. Ingos Kristo, wa ba mo makabasa sa kasulatan nga kining baong bato gisalikway sa mga magtutukod sa panahon kang Kristo, doon ay mga magtutukod, mga mahal namong tigpaminaw. Pero sa mga nagatukod o pagtulunan, gisalikway kay wa man sila kaila nga mao ba ni ang bato sa pamag-ang, nasalikway kining bato sa pamag-ang. Kay wa pod lagi mabutang sa Isaias 28:16 kinsay ngalan. Pero kay si Kristo may nagsulti niya na wa ba mo makabasa sa kasulatan, di na agi di ay. Di na ato nang gibasa ganina. Pero sa nasabtan sa mga apostol, o sana si Apostol Pablo, na nakasabot niya na, Brad Rome, kinsa daw ang bato sa pamagang? Wala lain ka na, Reverend, si Kristo ka na, Reverend. Ato lang pagkabasahon din sa nakasulat sa Episo, Kapitulo 2, versikulo 20 na gayon. Kamu mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao, ang mga apostolis o mga propita nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Si Kristo di ay ang bato sa pamag-ang, mga malamong tigpaminaw, pero nakabantay mo sa tugon, balikon ako pagbasa ha. Busa mo kini ang giingon ni Jehova, ato na lang dayong ansiran bedone, Makaray, pinhibaw ano man. Mo kini ang giingon ni Jehova, si Jehova mo tong bato.
Anya karon gibutan ko dito sa Sion, sa Jerusalem. Alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililon nga bato sa pamagang, katuning bato, bato sa pamagang, iyang gibutang dito di ay si Kristo sa patukuranan nga malig-on. Kining bato sa pamagang mo ni Kristo. Kadtong mo tuo kang Kristo, dili magadali. Oh. Naitugon nga dili ka magdali kay kung mahinaya ka, mga mahal na mong tigpaminaw, taman ra ba di ay kang hiyuba? O di ni sunod si Kristo. Pero wa mo buto si Kristo, ug wala ikat-up ang kapanahonan sa pagwali kang hiyuba para ang ikaduhang hugna nga panahon, si Kristo na ang iwali. Pero ang pasidaan, katong mutuo dili magadali, unsay katumbas niya ng katong mutuo dili magadali. Dinhi ang tubag sa 25:8 sa Proverbio. Ingon nini ang nakasulat. Dili ka magmadali-dalion sa panlimbasog. Tingali unya dili ka mahibalo sa imong pagabuhaton sa katapusan nana. Sa diha nga ang imong isikataw magapakaulaw kanimo. Kung hisgutan kay nato nga dili ka magadali, ang buti pasabot niya na, dili ka magmadali-dalion sa pagpanlibasog. Tingali unya, dili ka may balo sa imong pagabuhaton sa katapusan niya na. Pag ingog dili ka magmadali-dalion sa pagpanlibasog, kay di ka unya may balo sa pagabuhaton mo sa katapusan niya na. Ang buti pasabot, di ka na muadto sa lain nga ikatulungog na kay taman ragi ka kang Kristo kay gitugon ka nga dili magadali. Siya lang gyud ang imong dalion. Ano aniya ang usa ka ehemplo ba mga mahal na mong tigpaminaw atong kalaruhon. Parehas sa guna sa unang panahon kung mga sawa ta di man ta makapangasawa og dili nato isplikaran ang babae nga giingon lagi panguyab. Dahil gisugot ka, no, kay nanguyab ka. Pag sugot kay imo siyang gigugma, imo gitong pangasawon kay desidido ka. Dabi sa karaang panahon kay maingon man ang ginikanan, pagpananghid mo ma na ako'y nahiritan nga babae mo ginay ako pangasawon, ingon dayon ang mga bebe dad adiri. Kay ang tumong iyang kilatison, iyang tan-awon og angayan ba nga ipare sa iyang bata. Mo man sa karaan pagtan-aw sa mama kay murag na siya na matikdan giingnan niya ang iyang bata. Adong ayaw lang sa pagdali-dali anang babayhana. Pila ray istorya kanang ayaw pagdali anang bayhana. Iba katumbas na sa 28:16 na kadtong muto dili magadali. Pagingon nga ayaw sa pagdali anang bayhana. Karon kay dako man gyud iyang gugma. Di way nahimo ang ginikanan kay upugan magtaban nun po. Wa na mapormal hinoon. Karon pila ray sugilanon gikasal na asawa gyud niya pag-asawa. Maglain mo gyud ta kay tagaan man tag bahin badoni sa atong ginikanan. Basta na ay yota lugar. Bahino na sa pila lugar ka mga anak, bahin-bahinon lugar to. Daan para iplastan na daan. Di naglain sila. Nanay ilang kaugalang panimalay. Takulahaw lang gikas pagminyo, wa dang tigbulan. Gikas pagminyo, katupad duol na gud na kay isa ka bulan, wa gyud moabot ang isa ka bulan, nibalik ang iyang bata dito. Nagmasulubon. Unya naghilak na. Di gipangutana, anong naghilak man ka? Ingon dayon siya, nibiya man ang akong asawa, ni kuyog sa laing laki, di giingnan din sa ginikanan, giingnan, tabitaw ka nga dili ipagdali, magdali gika, unsa may hinungdan, wa na ron kay asawa, buti pasabot, mga mahal mong tigpaminaw, nga dili ka ipagdali, sa pag-asawaan to, sa gihatag lugar, nga sa ginikanan atong maong bata niya, kay ang tumong, aron makapangita pa siya lain pang babae, kay namatikdan niya nga dili maayo to. Karon, kanang pag-ingon, nga dili ka magadali, diya sa kang Kristo, kay kung magdali ka,
Dabi karon. Di ka nakaabot sa puli unya ni Kristo. Busa kining tagna pagpamatuod ni Apostol Pablo nga ang iyang sinulat gisugo ni Kristo, ingon ini na ang pangutanan nato berdon eh. Katubang pagwali may tuod kang Kristo nga giwali nila sa tanong dapit nga moy gitabangan ron sa mga pagtulunan. Unya mahimo na po dahil tang ignon nga naibakakon nga magtudlo nga nagpaka mini ingon nga mga ministro kana ra bang mini nga ministro kadto ra ba nang sistema awaton nila ang wali nga Kristo di gani ninyo maawat na mao na nga mamini kita karon nakaroon padone pangutana Okay. ang wali ba nga Kristo padayon ba to kay ang wali nga ba wala man magpadayon para ipalusot ang ikaduhang hugna nga panahon. Wala na ba ikatulong nga hugna nga panahon ba doon kay kung walay ikatulong hugna nga panahon, padayon tong gisugilon o giwali nila ni Apostol Pablo nga Hesukristo. Okay, nindot nga mga pangutana no, Reverend, pag pangutana, wala na ba ikatulong panahon sa pagpangalagad? Ang tubag, doon na. Kung saan nga mulutaw ang ikatulong pagpangalagad, mga kaigsunan, kat-ofon ang ikaduhang pagpangalagad. Hain kining ikaduhang pagpangalagad, katong gikwenta ni Pablo, dito sa Hebreanon, ikaduhang pakigsaad nga dito nila natuman. Unya, sa ilang pagpangalagad, mga kaigsunan, haron ang tao maihiabot sa pagpangalagad sa katulong higna sa dapit sa Espiritu Santo, sa ako nang gikawingon, doon ay pag-cut off pud sa buluhaton sa pagwali sa mayong bauta, may tulad kang Kristo. Okay, sa di pa ni mo pasahon ang pag-cut off ba doon Okay. Saan pa ang mga Seventh-day Adventist nagpamatuod nga sa panahon kang Kristo, dili lagi hiuba ang giwali, dili pod Espiritu Santo. Ano? Kay priba na bradon Adunay prueba. Nganong gibasahon ni namo mga kaigsunan kay doon na labay pagtulunan sa Seventh Adventist Church o kining pastor nga mingon nga ang mga apostolos kuno nagwali sa Espiritu Santo. Patalawon kang ilang libro kung maong ba sa pahayag sa maong pastor. Niya, sa libro nga gitawag The Story of Redemption by Ellen Goldwhite, sa page 302 ug 303 ang mga punto atong pagbabasahon dinhi. Ganon. It was here that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Sa ato pa, it was here nga dinhi nga mga disciples mo unang gitawag Kristohanon. Gusto. sa rason nila. Sa rason. This name, kining maong pangalan, nagihatag kanila tungod kay si Kristo, mao ang sentro or main or sentro nga tema or theme diha sa ilang pagsangyo, pagpanudlo, Main theme. main theme o sentro kanang una ngud nga tema or unsay lain pagkatawag niya ng main theme, sentro sa tema sa ilang pagsangyaw, mao ra gyud ang ngalan ni Kristo. Di ba matudan na yun nga kini si Peter, si Pedro, si James, si Santiago, o si Juan felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen. Kini si Pablo, si Santiago, si Juan, kung biyansa kayo sila, or confident kayo sila, assured sila, tungod kay gi-appoint sila, aron sa pagsangyaw, sa ngalan ra gyud ni Kristo ngadto sa tanang mga tao. Sa ilang isig kapariho nga Isig ka pareho diya sa ilang paninalay o sa tanan mga tao. ilang Panahon. Gusto ni siya kay kung itagdo dito sa Colossus 1:27-28 mga kaigsunan sa pahayag ni Mrs. White, magilain nga ilang gisang yung reverend sa tanang mga tao. Si Kristo ra ba? sa ikaduhang Korinto 10:13-14 sukod na nila. Kadili nila pason kay mo gibahin sa Dios nga gihatag kanila. Pero ang pangutana ni mga kaigsunan, padayon ba kini gibuhaton sa mga apostoles sa ilang pagsangyaw sa mayong balita mahitungod kang Kristo? Mo nang among kansiran dili. Dagang nasakit nila Reverend no kay sila unsa bang mga ministro nga wala on man ang pagwali sa ngalan ni Kristo. Dili niya mabutbuot. Kung ang Biblia wala mag-ingon, kita nagtuis, kita yawa. Ang Biblia nag-ingon nga wala na, unya ilang padayon, sila'y nagtuis. So, nood ka na. Unya, may na po ang tinuod ng mga pinadala mga kaibigan. Hindi ka naman na magtuis sa kamaturan. Na inyong masayron, kung kami ba, nag-claim ng mga pinadala sa Diyos, kini mga among gisulti pagtuis ba eh? Aniya, basahon ako. Kini namang gisulat ni Pablo, mura ba ni katumanan? Dito sa 2:78-16 sa tagna, kantong matuo, dili magadali. Sa pagsulti, dili magpahinayak. Niya, basahon ako sulat niya sa unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga hiligaynon mga kaigsunan. Unay niya ang nakapahayag.
Kaya ang aton ihibalo, kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataluan. Tumanan pa sa pahayag ni Pablo mga kaigsunan, nagisgot siya, og pulong sang Dios na ilang giwali. Pero matod pa niya, dili himpit, og katoy mawala, init-abot sa kahimpitan. Na atong susihon, haen di pahinungod ni Pablo ang iyang pagpahayag, sa pulong sang Dios na ilang giwali, pero matod pa niya, dili himpit, og katoy mawala, pulihan pa to sa kahimpitan. Dumi sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17, sulat ni Pablo, og binilang gyapon sa Bibliang Katoliko nga hiligaynon, mga kaigsunan akong pagbabasahan. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios maning ilang giwali. Explica ni Pablo dito sa 1 Corinto 3:9-10. Ilang giwali pero dili hingpit og katoy mawala. Nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Kita mo na, ang pagwali di kang Kristo, mawala pa, mga malamong tigpaminaw. Unya, si Moises, na giilogan ni Miguel o ni Satanas, kay lagi, si Satanas, importante mas Moises kay naamay kasuguan ni Moises nga gihatag. Kay kopyahon dito ni Satanas, mga malamong tigpaminaw. O si Apos Pablo nagpasidaan, nga si Moises mamantoy giintrigaran sa adlong igpapahulay, na mag-adlong igpapahulay ta, mawala ang wali nga Kristo. Unsa man na ron? Busa, Reverend, katong managhuna-huna nga kita mao ang katumanan anang giingon magtutudlo nga mini. Kinira ang atong ipasabot. Kinsay nagsulti nga nawala ang waling Kristo? Si Pablo. Unya ang pangutana karon, kinsay nagsugo? Si Kristo bitaw. Kaganiha unang Korinto 14:37, Juan 3:13, si Kristo may nagsugo. Karon, tanawa og muhaon mo na diri kanamo. Tanawa gani ang giingon sa buhat 13:9 ug 10 ganiha. Di ba? Giingon dito nga magtuis sa ikaduhang hubad sa King James, bisan sa SD Bible. Pero sa unang hubad, giingon kanang ang bugna gitawag og ang pinay gitawag bugna diha og ang Santiago gitawag Jacobo, giingon na diha nga sitas buhat 13:9 magbalitad ang pangutana karon kinira. Ang matag panahon gibutawag dununa. Kinsay nagsulti nga ang unang panahon? Si Apostol Pablo, mo to giingon unang panahon, mo to unang pagigsaad giwali ang yuba ikaduhang hugna sa panahon ng pagigsaad. Mo to nagwali na ang mga apostoles. Kinsay naglitok sa una ug ikaduha? Di ba Pablo? Kinsay mo litok sa ikatulo? Naagi na sa ikatulong pagpangalaga. Karon kay matag panahon gibutangan magbaw diri. Anira, ang yuta do na may mohon. Ang mohon do na ginakabutangalan. Kinsa may ngalan nga nakabutang sa mohon? Nga magwali, nga tinuod nga nagwali sa panahon Kristo. Di ba mga apostoles? Ug naay manangkon nga ilahan ng yuta. Piki na kay ang tinuod pa nga lantaw dito katog yung nakabutang sa ngalan gud og sa titulo ang pangutana ang titulo nato karon papel man mao man ang Biblia na kinsa man karon mo lugar nga nagwali gyud nga pinialan sa pagwali kang Kristo di ba mga apostoles ang pangutana mo nang mugawas dayon sila mo unang nagdala sa ngalan Kristo kay doon na ikaduhang pagdala o doon na ikaduhang magwali nga dili na katungaan na butang sa panahon ni Kristo nga nagwali piki gyud na mo nang mugawas dahil ikaduhang Korinto 11, 12 o 15 pikion gyud ni apostol nga si Pablo. Okay, matod pa niya Apos Pablo, nagpakigsabi na mo na may mantong ilang panahon pakisamahan, kay wa pa man mo abot ang kasunod nga wali nga mawala ang ilang wali nga Kristo. Kaya sila naging ang tinuod ni Reverend kaya kung pagalitan ng tao na to og sa muhon pa na ang nakabutang nga ngalan diha nga tinuod nga nag-iya og kana wali nga Kristo ang nag-iya ana nagpialag mga apostoles man yun. Dili man sila. Nakaron, Dili lang sila masakit Reverend sa untaman nga mao man gyud nay kamatuoran gisulting Pablo. o pag ingonin mo di lang sila masakit, ang sila pod gani nagpalabtig pagpasakit. Oo. Ano baglamputan, Di di ba? pa sa lang ato ato lagi pa dayon atong kaugalingon nga dili gid lihaom kanato. Ang ato lang gihatay lang nato gi diplomasiya kay di man pwede nga magbinastos ta magnilaway ta sama atong Mitchell Bendelio sa DXDR sa Dipolog alas 7 ngadto alas 8 sa gabi. Nakaron mo ni kay mawala man ang wali nga Hiyuba, di ang napuli wali nga Hesukristo. Kay mawala man ang wali nga Hesukristo, kinsa ba ang puli ni Kristo? Aron ang puli ni Kristo, Brad Rini, mao day nay maiwali. Doon na ba day puli ni Kristo? Aduna Reverend, adunay mabasa sa balang kasulatan nga ang kining Espiritu Santo puli ni Ginoong Kristo. Akong pagbasahon kining
ang pulong sa Dios sa Biblia dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ang gingon. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyong samtang kauban panyo ako apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako siya ang magatudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magapanumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Di doon na di ay puli. Ang puli, mga mahalam mong tigpaminaw, Espiritu Santo. Di kung puli ang Espiritu Santo, may mga tao di ay ngamuwali sa Espiritu Santo. Kana na ang tagna. Ain, ang tagna. Nga sa katumanan, kami ang nagwali. Di may maulaw pag-angkon. Naaba sa Biblia, Brother Romy, nga mga tao magwali sa Espiritu Santo. Ano na? Brother Romy. Okay, haniya sa unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, rin akong pagbabasahon. Mga tao ni himong kasangkapan nga magbalita o magwali na, dili Kristo, dili Hiba, kundi dili Espiritu Santo. Basahon ako, din sa nakasulat sa unang Pedro 1:12, kanila gipadawag dili silang kaugalingon, kundi kaninyo na nagalagad sila diya sa mga butang na karon di kapabalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao, nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini, mga manununda, nangandoy sa pagsubong. Kung kinsa ang mga tao, mga kaigsunan, inintag na nga di mong kasangkapan magwalis balita sa Espiritu Santo, wala lain, natuman din sa mga ministro sa PBC kanyang marker na kanamo kay kami lang ang nagwali sa balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga ang katumanan niya na among itudlo, dili na mo ikaulaw, among magtutudlo, Master Tomas di Musunyo. Nakaroon kung pananglitan, bakak na ang pagtudlo. Di, wala na ang kamaturan. Pag magbakak ta sa pagtudlo nga katumanan, ang ato pangwali, Espiritu Santo, wapod untay mabasa. Na nagbakak kami nga ang wali nga Hiyuba mawala. Wala. Ang puli nga wali ni Hiyuba si Jesucristo, nagbakak kami. Wala. Pag niabot ang panahon nga nawali na ang Kristo, walaon ang wali ng Kristo, nagbakak kami. Wala. Na ang puli ni Kristo, mau may iwali ang Espiritu Santo, nabasa ba? Nagbakak kami. Wala. Di wala magtuis. Unya, pagwali sa Espiritu Santo, kami may katumanan. Umuna nga, klaro na dili day kami nagtuis. O sa Biblia, gipakita pa nga ang katumanan hain dapita mulutaw ang wali nga Espiritu Santo. Gitag na pa kung saon sa gipakasama ang maayong balita sa Espiritu Santo, Brad Macarayo, kung diin kini mulutaw, hain. Sa halayong yuta sa Proverbio 25:25 imong sa bugnaw ang katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa ang maayong balita, dili ang Hiyuba, dili ang Kristo kay gikat off naman to. During the time nga wala pa cut off pa mo to, maayong balita. Pero sa diyang gikat off na, ang maayong balita nga gipakasamag bugnang tubig mo ng Espiritu Santo mulutaw sa halayong yuta. Diin man nga pagkahalayo. Brad Ronnie sumala sa Biblia. Halayon silangan kung far west, o sa ka Biblia nga James Mopa translation ng mapamatuod na ini sa Isaiah chapter 43 verse 5, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Gikan sa halayon silangan, pagatingumon ko ang imong pagadadon ko ang imong kaliwatan, o gikan sa halayong kasadban, pagatingumon ko ikaw basa. Ang mayong balita nga gipakasamag bugnaw nga tubig mulutaw sa halayong yuta, kung halayong pagkalayong yuta, halayong silangan. Busa mga kaliwatan, mga kaigsunan nga taga-halayong silangan. Siyempre, kung si Taron, asa ba nilutaw ang PBCM nga nagwali sa Espiritu Santo? Ay di, sa nasod na Pilipinas. O niya sa Biblia, kay halayong silangan ba? Sa halayong silangan man. Kinibang Pilipinas, brado ni, halayong silangan ba ni? Sumala sa libro, kay gipasidaan naman nato. Kung may referensya o libro nga gamit nato, dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia. Ang Pilipinas Rebellion halayong silangan gibiyo sa kalibro nga naguluhan of British History of the Philippines by Jan Rich Fernandez sa page 114. In Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Sa ato pa ang sa panahon ni Legazpi, kining Manila mo sentro sa komersyo din sa Pilipinas. Kung kining Manila nga niya sa Pilipinas, sentro sa negosyo o patigayon nga nahimutan sa halayong silangan. Busa mga mahala mong tigpaminaw, kung mangita di kitag kamatuoran, katong plano sa Dios nga may hugna nga panahon, ila to, wala may labot niya to. Sa ikadang hugna nga panahon, plano sa Dios sa kang Kristo to,
ila to sa mga tinunan ni Kristo ang paradise sa atong panahon garon sa Espiritu Santo. Mao bitaw giingon bitaw mas tagna lang na ang Kristo katumuto dili magadali kay nining panahon na karon ug mutuo kag dali-dali anang nagwali kang Kristo mga piki man basis giingon ni apostol nga si Pablo. Mao na kay sila man ang tinuod lagi pianan ang tinuod karon nga imong dawaton adto gyud ka sa panahon sa pagwali sa Espiritu Santo. Busa mga mahal na mong tigpaminaw, walay lain na mong tumong, dili pagsamad sa balatian, kung dili pagpasabot lang nga ang kamaturan, mudangat di kita sa ikatulunghog na nga panahon sa pagpamatod sa Espiritu Santo. Kung gusto kita sa kaluwasan, mahisama unta kamo kanamo sa labing madaling panahon sa dili pamuamot ang adlaw sa paghupong. Hangtod diha nga mong ikalagad kanino og sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas di Eugenio Sr. kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa makauban nga mga evangelista. Kinusab sa Brother Hermogenes Magarayo. Kinusab si Brother Rini Telebrico. Kinusap si Brother Romirama O Caballos. kinusab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Danilo Mangalos kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.